Ida nga ta makarik na aya. Ampay nga ta aya, agpagpraktis da nga ta aya nga matay. Ay na apaw, aldaw manen. Panaglalaba manen, panagtatrabaho man ti balayen. Ngem dagitoy ka balay ko ay na apaw. Aldawan, bumtaken ti saratinwang ngem ay na, nakailad na pailaan. Ay naapo dagitoy nga taumuten aya abak da pa yan dagiti anak ti baba nangan ay naapo bagpay dagiti anak ti baba nang tanay dagiti da mga tartrabaho ngumni dagiti kabalay ko apaw anda pa yamot itumulong mo ti tao mo ay naapo talagpat padakelan ti mabagbagay ti amudan ay naapo nakadaduman dagiti lalabaanan nakalalaing dagag sukat nakalalaing ti aglopos ngumdi da mo nga ammo ti aglaba. Ay naapo, kakaasipay mo ti tao mo time. Namo lang ko mga kastoy tigas-gasat ko. Ay naapo, di lang ko managas-asawan. Namo lang ko mga kastoy tigas-gasat ko. Ay naapaw, linusit kayo kumani. Dadatoy kayo pilang tiyan ko. Ay na, maka-stress. Bigbigat nga pag high blood nyo ti tao. Ay na, sapay kaslawan ti mangmangagda. Aldawan, kuna manan. Sapay di dapay makari namay. Aldawan, ngemne. Dapay lang nga nakaila. Danya nga ti pagarop da aya. Anak ni Suda, ti presidente. Hay na apo. Kaasyam, dagito nga tao aya. Lati pakinabangan ka, dagito nga tao muteng. Ang bagpay di baboy. Tada ti pakinabang nulumukmag. Nung da kayo, ay na apo. Talaga rin, palpalo magti O'Brien, awan pa iti amoyo nga trabaho. Natati kung punakong kat, natalang mangan maturugan, ti kayo yung O'Brien na yun. Di yung pa'y matulungan ti tao mo, ay na po, nagdadakkel kayo nga takken. Talaglopos to O'Brien nyo. Pag high blood nyo lang, inaldaw ti inayaw. Awan na pakinabang kada kayumot ton. Nanang. Nyamat, margamat! Batin mo tagiti pantek. Ay naapaw, Marga. Bakbakitan kan anak ko. Agsasangan dagiti ormot mo. Ay naapaw, pati mo ba data mareglaam nga panti anak ko. Siya pa iti paglabaam. Ay naapaw, mait anak ko, mait. Imbis ko mga tulungan na mo dituyen, bakit angkat? Ay naapaw, anya ti yermon, manutawin mo. Agsasangan ti ormot mo, Marga. Ay na, apaw. Pati dagita panpantiyo, dagita nariglaan nyo. Sakpay lahat aglaba. Ay naapo mo. Hindi kaila maasim mo, tiinang nyo mga trabaho lalagaron amin na yun. Da kayo talaglopos ti O'Brien. Ay naapo, maka-stress na gito nga tao. Ay naapaw, awan pa'y tinasayaat mo ito, kadagito nga kabalay mo ito. Patay pa lang nga gungungat, sumanao ti tao dito, ngamne, di damo lang makariingan. Ay naapaw, nagimas mo ti turog dan. Ay naapaw, anya mo nga kinaturturog dan, kaslamo lamantikan. Ay naapaw, aldawan, di damo lagriingan. Ampay nga taaya, agpagpraktis da nga taaya nga matay. Ay naapaw. Ay timan pa'y gidi ba kahit sumanao ka dita? Ay naapaw, lakay mat. Naapaw, may saka mga lakayan mat. Brief mo lagarudan nga nagdigosan, di pa nga may laba mat. Isalabang pa ilang kanya ba dati brief mo mga nakangir-ngir-ngir mat. Ay naapaw, namo lang nga kastoy ko madigas-gasat ko. Ay na, di alam ko managas-asawan.